Matud pa ni Apostol Juan, og karon gagmay nga mga anak, pabilin diha kaniya. Aron sa diha siya magpakita, kita makabaton og pagsalig, og dili maulawan sa atubangan niya sa iyang pag-abot. Ang inadlaw-adlaw nga pagkaon sa atong kalag, nga mabasa sa unang Juan 2, tudling 28. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Oh, nabawi na ko ang gikawat nga patayng lawas sa akong bana. Apan may lain na sabdi ang gibuhat si Matilde sa among kaugalingon. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwa! Sila sabdi ay nga mga ginikanan ni Ramon ug ang mga silingan. Nagpaabot ko di ay sa akong pagbalik ug naglaom nga madana ko ug balik ang patayng lawas ni Ramon. Nagtinabangay ang tanan aron mapahimutang nasad ang patayng lawas ni Ramon. Tuod man, nabalik na mo sa pagpahimutang si Ramon sa iyang lubnganan. Apan nahibong ko, kay wa na ko makit-i si Titi Nardo. Uwahi kong may biya sa menteryo. Dili ka na matandog pa, Ramon. Wa na'y makatandog sa patay mong lawas. Makapahuway ka na nga malinawon. Wa na si Matilde. Dili na gid siya magsamok-samok pa nako. Tungod kay wa ka na, nga mo'y naingnan nga nung naingon ni ini ka ni adto si Matilde. Anugon lang kaayo. Misalig kita niya. Giunsa kita niya. Apan milabay na kanto. Ilubong na lang sa kalimot ang tanan. Dili na angay hinumduman pa. Adto na ko, Ramon. Adios, Ramon. Hain ka si Titi Nardo. Ti Nardo? Ti Nardo! Oh, Ti, hain ka! Oh, Titi Nardo! Ti! Kinsa! Kinsa! Ti Nardo! Matilde! Dito ra sa bahay ang akong uyuan. May mga bakukang ug mga uhipan ang iyang mga sinuka. Apan sa dayon niyang kabugto, nakasulti pa siya nako sa ngan ni Matilde. Gibarang o gipaktol ni Matilde ang akong uyuan. Unsay imong gibuhat, Mama Amanda? Gipangita ba nimo si Matilde? Kung diha pa si Matilde, nasimutan ko na unta ang iyang baho. Natibuok na ang akong pagtuo. Mibiya na si Matilde sa among dapit. Gihaya og usa ka gabi ang akong uyuan. Nahatagan og sulbad ang nahitabo sa patayng lawas ni Ramon. Panahitabo sa si Nardo. Doon ay nakasulti na mo ni Iyay, Amanda. Nakita ko no niya si Matilde nga nagsuroy-suroy din sa ato. Buntag ko nung sayo. Ganina sa sayong buntag, mapat nga imong pagbalik na itong orasa. Diin halos tanang dito din sa inyo ha. Milahos ko no og sud. Gibantayan ko no sa nakakita nga mugawas og mubalik si Matilde. Apan
Nahibuhong na lang siya kay wa na yun kuno siya makakita nga migawasok balik si Matilde. May baniog na baya kayo din sa ato. Kung unsa nakaroon si Matilde. Dili naman na ang iyang ikaibuhong. Kaliwat si Matilde sa panuyaw. Nahibaw na kitang tanan kung unsa ang kaliwat sa panuyaw. Nahibaw na usab ang tanan nga kaniadto pa nga ang makasanta sa abilidad sa kaliwat panuyaw. Maurasab ang kaliwat nila ni Amanda nga mao ang kaliwat dinomia. Nahibaw arandaan nga may abilidad o kalaki ang kaliwat panuyaw. Apan aduna sa abilidad o kalaki ang kaliwat nila ni Amanda nga mao ang kaliwat dinomia. Apan lahi kamong kaliwat dinomia, Amanda. Lahi sa kaliwat nila ni Matilde. Wa ninyo kinigamita sa pang-abuso o pagpahimos. Pasensya nga biyaan ko una kamong duha. Musod una ko sa akong kwarto. Ayaw lang kalain, Amanda. Halos tanan may respeto ninyo, Amanda. Wa kami ikasulti nimo. Sige. Misuod ko sa akong kwarto. Mihunong ko sa atubangan sa altar. Gitanaw na ko ang mga kagamitan sa abilidad. Unya, miliso ko aron mo atubang sa dakong sa amin sa aparador. Dihang nag-atubang nako sa dakong samin. Dili ang akong kaugalingon, mao'y akong nakita. Amanda! Si Matilde, mao diha sa samin. Inti igosong. Miligti ang samin, og nangatagak ang mga buak nga bildo. Gamay ra kayo ang kalibutan para natunduha, Amanda. Magkita ra gihapon ta pag-usap. Magkita ra gihapon Si Matilde sa matag buak nga bildo. Sa matag bildong buak, naa ang panaguay ni Matilde. Nagpasidaan ng hagit. Magkita ra gihapon kita pag-usap. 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 Amanda! Unsay sunod nga nahitabo? Mama Amanda. Giadto na kog balik ang langob. Apan gitubuan na og labong kaayong mga sagbot ang baba sa langob. Apan wa si Matilde. Giadto na ko ang bahay ni Brihilda. Namasin ko. Apan wa si Matilde. Giadto na ko ang kaugalingong bahay. Namasin gihapon ko. Apan wa si Matilde. Nagpangutan ako kutob sa akong masugatan o kutob sa akong ikasulti. Wagi ada. May mga kita ni ay. Kita ni abot. Ay na siya. Apa si Pakita? Wa na siya. Mutay ka na basta wa. Namasin ko. Apan wa si Matilde. Og milabay ang mga adlaw. Batang lalaki, Amanda. Usa ka mahimsog nga batang lalaki. Ibutang ang bata sa akong mga bukton. Ibutang ang akong anak sa akong mga bukton. Ani, Nganlan ko ikaw og Antonio.
Anugon, wa makaabot ang imong amahan ning imong pagkatao. Dito ra kutob. Dito maputol. Dili kay dito ra kutob. Kung moingon ka nga dito ra kutob, nagpasabot nga mauna kadto ang katapusan. Dako og kalainan kung moingon ka nga naputol. Kay mahimo pa kining kasumpayan og masumpayan. Ang maong kaagi, nagpadayon Antonio. Midako ka na. Og sa imong pagdako mo ay misumpay sa akong gisaysay. Tungod kay ang imong kinabuhi mo ay mitampo og dako kaayo aron kasumpayan ang tinunglo kaayong kinabuhi sa mga kaliwat. Mga kaliwat sa panuyaw og dinumiya. Ngano ako malamoy akong hinungdan nga kasumpayan ang kinabuhi sa duha ka mga kaliwat. Mama Amanda. Tungod kay nakiglambigit ang imong kinabuhi sa kaliwat sa mga panuyaw. Tungod kay gusto kang makigsambog sa dugo sa mga kaliwat na immortal nga gidungtan o gikaligot-gutan sa atong mga kaliwat. Tungod sa imong pakigrelasyon sa anak ni Matilde. Karon, nasayod ka na. Wa mapakya si Matilde sa iyang pasidaan. Husto siya. Gamay ra ang kalibutan para namong duha. Natuman ang iyang hagit og panganti. Magkita ra gihapon kami. Tungod kay nag-abot og nagkakita ay gihapon kami. Apan ikaw nakiglambigit sa anak ni Matilde. Paminaw, Antonio. Unsay kong paminawon, Mama Amanda? Sayod ka na. Barangan si Matilde. Barangan usab kining imong inahan. Immortal na kung kaaway si Matilde. Way katapusan ug way kamatayon ang pagdumtanay sa ilang mga kaliwat batok sa atong mga kaliwat. Buwagi si Loretta. Mama Amanda.